Fill up sa kuan St. Paul. Ako'y mahal ko na sa gaidan kaya i-schedule siguro ka. Nana ba din nagsugod og exam to ah. Diri ko na na. Nako ni guidance so. Kuana guys nag-inquire mi sa Siliman sa St. Paul kay paswilahan si Jag Nursing. Thank you. Buntang katungtanan guys, ako dari sa Cebu. Arang dali arang dito guys kay kinahanglan man jud nga mo ngariko unja. Importante ni guys kanang mo atumi og dumagiti hanggang banas Kristin. Mo ating nakaw. Ana ilang gisuot guys, napalit na na sa 25 pesos. Sa ukay-ukay tanaw anak. Na-slit. Sa ukay-ukay ra na siya guys ang napalit. 25 pesos ra na guys. Upat 100. Kani among mga sanina guys kanang ukay-ukay ra ni. Ja kuan ka ng pasalamat day ko sa tabang na ho dito sa kuan sa port sa Luon. Kuan shout out ko ni Sis Mayit nga nasa LGU sa Luon dili sa Luon LGU Luon kanang salamat kadto sa mga viewers diha labi na ni Mayit ganing tabang na ho nga makasakay ko kay di na ko makasakay guys kay pulibok na. Bisan saon hagan ko. Di na dyan ay arang kabuutan nga viewers dito nga tigtanaw sa mga vlog po sa mga igsuon. Diyan na silang na prince tengod lagi nang sige nagbiyahe gitabangan ko siya. Shout out diha sa tanan ng mga empleyado diha sa LGU sa Luon Bohol. Labi na ni Mayit og ni Rachel. Salamat kadyo kay ug katong naiduha po dato ako nakakuan og saingan dato nila basta nakailan na sila na salamat kadto nin Dios yung pagtabang. Nakaabot na ko dari sa kuan ja. Karon mo tumiog dumagiti na pud ko guys. Angat mami dari sa Cebu. Asa man dapat ng tricycle? 20 na guys. Pilikap. Oh na oh. Pilikap ma'am. Ma'am, saan mo ma'am? Pilikap mo? Pilikap mo Sama na. Pili ko ang yung singkol. 50 ka ma'am. Mambi di ana sa dari nag-fill up sa kuan St. Paul. Kaya ang Siliman ma'am at bang rapod sa Norso. So ani sa Norso. Tumapadong na dami sa kuan Siliman mo try pud mi dari sa Siliman University. Kay kuan ra ma'am i-gymin ra man. So muta na tagon sa mga transaction nila ba. Kami dari ma'am sa sud sa Siliman. So ato kuno mi sa 86 kuno na akong room.
Naka-open man. Thank you. Kuha na guys ng nag-inquire mi sa Siliman sa St. Paul kay Peswilahan si Jag Nursing. Gutom binaklay. Gutom kanak. So nangahan sa dami guys kay kanang gutom. Hapit na pagkudari guys sa palit ng mga iskindi. Nakitulog sa anak. Uwi na ko. Para sa bidaan. Klase siya lang una guys. Salamat kami. Naman kami. Chat lang ko ng sa kumuli basi uli kag Merkulis. Balik na po Luis. Aw. Dayon na lang taman sa kulo. Ano sa kamo mo man? Tulay pa. Wala ko yung break na. Wag sa clean up. Clean up. Amping ha. Amping. Wait lang nakawit lang. Okay. Bye. Hey guys, ganyan hindi ko niabot dari mga alauna. Sa karon pa ko naka-vlog mo nihang ipalit guys para sa mga ice candy. So katong ning comment nga ang sawan pag ice candy, so tanawan naman pud ugma ma'am kay magluto ko ugma og ice candy kay among ice candy na pa sa rip kay wala ito pag uli nas buhol wa ay wa man nagsuroy nanoy na malit nun dari pero napay nabil na haran na isuroy. Kuan is ja kanang cookies and cream og mangga na siya kani buko pandan dyan yung palit na ko og all purpose 2 ka kilo na 2 ka kilo nga all purpose. So tanaw lang po ugma ma'am kanang nahani ko na siya mag tinda-tinda lang ko na po siya og kuan dya ug kanang ganahan jud ka ma'am na may full video sa YouTube i-search ra nimo how to make ice candy flavor sa mga flavor imong gusto. Naharamatan na sa YouTube. Kanang full video dyan na siya gaha kay na may mga dugtong-dugtong ni hangkuan. Kay mo gini daily vlog lagi ni hang kanang pwede ra pud og kanang magluto jud og kanang kompleto pero madugtong-dugtong ra man jud ni dyan. Gikan di kuning kuan guys kanang pud nag mao karon ko nakabalag kay gikan pa ko nagbayad sa among kuryente. So ang among kuryente sa una is 800 ra. Karon nihimo siya og 1,535.49 centavos.
Kaya gamong grip duha man kay na may grip dito sa pikas pud dya. So hanang gipa kuha na grip sa pikas guys kanang gipa wala na gipasaksak para kay kami man gihapon magbayad sa kuryente. So madakuan mi og duha ka buka mong grip jaga sa grip dadto ay gamit. Way sud ba. Ya pwede ra man ang mga bata dari mo sud sa ilang ipang sud, pwede ra sa mong grip. Sa mo to guys ni hapit pud ko dani palit og kuan kanang kamuti. O kaning hang pipino kay ganahan man jud ko pipino. Unja kay mag-ready lagi ko ron guys kay maging request nila kanang lumpia nga kuan bagyo beans kung ilang ganahan. Unja na mahinumpoy hang dadari guys nga kuan kani siya dag murag napo ni siya ka buok. Napo ba to or dosi basta ang gihatag dito sa mga taga LGU sa luon ba kay kuan kanang mo lagi nagitabangan ko nila nga makasakay ko kay og kung nila tabangi guys di pa jud ko makasakay tong time na alauna midya ang biyahe makasakay ko alas 8:30 sa gabi na diyan maabot ako dari siguro mga alas 10 na sa gabi nga na manang salamat kadto ko ni mayit diha sa taga LGU sa kuan luon unsa murag kanang kuan guys kahang urang labara gabi pa ni naglabad man ang pawais ako manahagluto tani kay sinikul wa diha guys kay sinikul to nag kuan nag-jogging jahang gibutang lang ni guys is pork cubes raman dyan naman ko'y stock nga ginaling nami karni dito sa rep pero kapoy ba nang sige luto tagkuan guys kaya haman silang lutuan pagikan o kadhub ay humba dyan daghan kadong salamat ninyong tanan guys daghan salamat na kanang kaabot na ko dari kay daghan pa kadto kog buhaton guys nangasunog lagi niyang kuan hanag lang sang gipadaplin kay nasunog kay dagtog man sa gitungtong tuan ja na sunog na dyan sa kaadyo luoy kadto tanawon ba kay nasunog na pero sa buhol guys tagsaray mga pero ang mga paragayo sa buhol nangasunog pud wala ako nakadag paragayo man sang gipadaplin kay luoy kadto tanawon ni akong tanong bitaw nga nangasunog jag nagdapo kog bombi lagi guys sa putong dali-dali og tugsok tapos likod na gitugsok una na unsa man ang taon pagikan hawa man ni masunog karon nasunog naman ni kuan luoy batan awon sang gitang-tang nasunog guys kay ang tangtangan imo sangar man na kaniha man sang giputol kay nasunog dis niagi pero naani sanganin mo siya to guys kanang linggo ko dali katagtag kay maghiwa ko danang hang bagibins grabe guys aghang mga pamao grabe kunja nakuan po guys nalipong ko sa bar sa gisakjan kay grabe ka kuan kanang bawod ag dagat ba di pares buhol nga wa raman okay raman mura naman sa kuan pero mo lagi na guys standing lagi mi kay pulibok na lagi daghang kadto mga estudyante na malik sa Cebu daghang kadto mga nangitindig ra jag ako ga kuan lagi ko kanang na pulibok lagi niya salamat lang gadto ko Ginoo kay wadyo ko niya pasagdi nga bisan og ara na inampo guys nga makaabot po ko jud alauna kay isid na kadtong abot ko kuan ja aghang nasaktan pa jud guys last trip na jud to kay di na sila mobahi biyahe og nagkalas 8:30 gabi kay kuan Domingo man ang grabe guys kanang grabe jud ang Ginoo salamat kadto ko sa Ginoo nga wadyo ko pasagdi niya sa biyahe nga makasakay ra jud ko alauna midya man nakaabot ko dari sa bahay gabi mga kuan na kay ang hinadya pud kang gisakyan nga bus mga hapit na mo alas 9 nung pagkabutan dari gabi guys kanang kuan ako kanang nag-ready naman sila sa Nicolo kun hapon wala ko naka-vlog mag-abot kay ang cellphone lagi pud grabe ka dali na ni siya malubat na mura ni siya kanang blurred na ganang cellphone so kay kitan pa lagi ko ninyo anja salamat ko sa mga igsuon ja pasensya na mo sa naong guys kay grabe din siya nga kapoy na kagidilat ni hamata wala may kay itog sumatugon ta ko guys matug pag-abutan dari ganiha kung nabayad ko sa kuryente kay basig putlan may kay kuan na kanang Judith na kada katapusan man ang mga kuryente so mo lagi to guys 1,500 ka pinang mga kuryente ja kamera mga ibayad na guys kay di naman to pabayaran tong mga naspikas kaya hala man gipatang-tang tong nag-rated to kay mo lagi na way gamit ja
Mga gito guys, importante jud ang giuli dadyon kay di pa man ta kumuli kay gusto ko nga hapon ta pa mangahuyan si nanay didto ba, mangahoy pa ko ang ginas didin gudun nga mangahoy pa mi. Kaya among tambakan patag kahoy sila sa nanay didto kay si Alice na may trabaho. Unya ang mga laki pud kaya among tigpangahoy didto guys si kuan man si Roy. Unya na trabaho manang di matambak ka kahoy dito. Matambak lang ang kahoy dito ug naa si Roy katong iso na mong laki nga trabaho dato la in. Unsa guys sa amuhang gibitingan kanang amo rato. Kapangilan po ninyo sunod tuig puhon ug unsay among buhaton or naay mga kanang kasabutan na mga among kasabutan. So naamo rato silang sekreto. Basta nagkayo sa mi, naghinigbaay mi kanang wa nay away-away. So kanang naman di man din may iwasan guys nga natay mga igsuon bitaw nga mag-away-away. Pero ako guys di jud ko ganahan ng away-away nga igsuon kay alam din na silang tanan. Kay mo na ang mga igsuon mo tanaw man isang vlog nga di jud ko tangaway nga pagkaati, di ko tangaway nga pagkamanghod. Kay mopasensya ra ko kanang kinahanglan naman jud mo pasensya ra ta. So din na balikan kay din natas ang guys mas mao gud nga ning balik og dadyon kay Kristel lagi ang giubanan. Kay kanang pabalhinan sa ni Ma'am B og eskwelahan, kanang eskwelahan siya og nursing. So nag-enroll mi dito, nag-inquire mi sa una sa Sinpol kay murag ag Sinpol guys kay mura man siya og kanang mas barato pa kaysa Siliman. So gitagaan ra mig papel para mag kuan ra para sa Kristel sa ilahang link ba sa Sinpol ja ato ra siya mo kuan kanang mo enroll o mo update ba nga na ano sa exam nga na. So atang ilang po ninyo guys anya tabangin lang po ko ninyo ampo nga si Kristel matupad ang mga pangarap nga gusto man din diya mag nursing man nakahilak jud ko kay mama kay basin og mao na gihatag sa Ginoo mga di ko ka lisid-lisiron kay mga gina guys karon ang gobyerno nato sa Pilipinas o katong mga live viewers sa Pilipinas lisod jud ta mag-apply ron sa mga gobyerno tanaos ni pundo kay kadto sila naka-apply kay nakangkadtong mga kanang kinahanglan kanang sa unang time ma-apply kag basta magpasir ka automatic na ka makatrabaho karon di na pwede guys kay og dako kag timbang wa kay mubo ka so di jud ka madawat sa ilahang di ka qualified sa ilahang kinahanglan manang yun sinikul mama kanang laban ng gihapon tama kay kinahanglan lagi di sa Pilipinas guys kanang naay bakir so walay mo bakir namo pero amo gingad tutong amuhang tsuhin nga retired na dito sa kuan sa Bohol kami na Esther kanang kita mo sa nga kita mo sa vlog last ba di puro gingad to ko dati Esther amo tong ganto so makatawang to siya guys maka nato yung mga kaila kay kinahanglan jud kada guys na kay kaila nga bigatin na kay kaila nga mga pwede mo pasud di mo bakir nimo kay lahi man sa Pilipinas kay murag kinahanglan ba kag nay bakir anong ang pangutana ba nganong kinahanglan pa magagbakir nga na naman kay hawid nga license la na kay kuan nga graduate ka world passer ka anja anong kinahanglan pa mo nila nga na tao nga mo bakir nga manay pinakalisod mo na ni Kristel guys nga ida jud kuno paning kamutan matong salamat kadto ni Ma'am B ato lang pong iampo Ma'am B nga makapasar sila sa exam kay taas pud daghang gipangadto nga kuan kinahanglan taas ka grado, taas ka kuha sa exam. O makuha to ni Kristel guys. Sure na din siya maka-enroll siya pero maraginang-ginan si Ma'am B nga mahal jud. Hindi na mo kaya. Diya kay maragina masuko lagi siya kay dawaton lagi ko na kay bisan sana nagbalibad guys kay Ma'am di jud pwede Ma'am kay mahal lagi kadto Ma'am ang eskwelahan ng Siliman, mahal jud kadto ng mga simple nga na kay mura man ay kuan bitaw kanang murag mara na eskwelahan nga murag dali ra ka madawat og mahuman ba kag eskwela mo to nga di siya kay kadawat to di jang gusto nga si Kristel lagi jang mag-nursing kay dugar na si Apuran ha guys wa pas Kristel mo eskwela sa Monso sige na di sa inyo lahat pero ni balibad jud ko kay malagi na kanang mahal siguro 50 or mga kinagamay ra na 50 60 nga na
Kaya namutan naman ko ganiya guys sa Sinpol, 40 to 50 man. So kanang 40 wala kay bagon sa nang course. Pero kanang 50 murag nursing gina kaya mahal dito nga kanang kuan guys kanang course kanang nursing. Kuan na nagdusa naghang mata kay lami na jud igda kay nalipong lagi ko sa kuan suka ko niya niya. Lipong ko sa bards kay ara laging ka. Ay dili bards nagpa-scrap ko. Arang ka baud. Diyan, salamat po ko ni sis Jackie sa diyang gihatag ni Manding Lina. So, magsintra ko ni mo sis nga parang na siya masugdan ito nagbalik sa kay mabalik man siya karumpit sa uno. Balik sa Manila. So, mato guys kay magkuan ko guys kaning ang palaya. Salamat ka ni Kuya Ajoy. Kuan aran ni sa lutuon ug mabutang ka nag-itlog. Ay pamahaw. Diyan kay si Papa Idi bawal man sa itlog. So, ako pwede na pwede sang isalad. Diyan, thank you for watching guys. Kanang amping kampo tanan guys. See you my next video. Kanang kay mag-prepare na po ko sa hong garden. Kay gitawgan na po ko sa agriculture nga paadtuon ko kay nanay mga sidling nga ilang gihatag. So, salamat kadto kay ang mga sidling dari guys pagikan hawa mo turok. Gitungod sa kainit wa mo turok ang sidling. So mga to guys, salamat kadto ni Ma'am B, salamat ninyong tanan, salamat sa mga tao nga nagmahal namo. Daghang kadto salamat. See you guys.